Hawiri, hawiri na. Hawiri. Ay! Alawa pa. Hala, dili ka huwat. Uy, maghuwat. Hala, dili sila maghuwat ay. Hala, dili maghuwat. Hi guys! Welcome back to my channel guys. Karon na ato diri sa plaza sa Tagbilaran. And then na diri ang simbahan cathedral. Diha guys, simbahan cathedral. Then kamit mi ni Ma'am Chai guys. I know na first channel, yang YTC, yang YouTube channel is Nakors channel. So nakaila day mi ni Ma'am through GC. Through GC mi nakaila guys. Small world rajud guys kay si Ma'am Nakors channel kuran yang apelyido guys, din ang ahong bana kuran kay kuran ijang mama. So mo to gachat-chat mi mag-meet mi diri sa Tagbilaran, diri sa plaza. Ang ningarit sad ko diri kay na ako'y tuyo na malit sad ko ginagmay sa among paninda dito sa Alicia. So mo na magkasabot mi ni Ma'am Nakors channel nga magkita diri. Ayan na, di siya, diara si Ma'am Nakors channel. Ayan. Hi guys, good afternoon. This is Nakors and this is Ma'am Ruby. Nagkita mi guys dire, unexpected. Yes. Yes guys, grabe hinalian pag decide talaga. sa TC rami guys kuan kanang naay. Nagkaila. Pero ako kay baw nga pareho dai may glungsod. Ara, oo guys, sus Ginoo. Pareha raming love sa taga Alicia, mga gwapa. Mga gwapa. Dili tungod sa YouTube, dili may magkaila, pareho ra glungsod. Lagi? Grabe no. Kunya guys, namin na-meet dire na si Kuya Pedro. Oo. Looy kayo. Yes guys. Okay na sa mga vlogger diha nga millionaires na ang kita sa Yes. YouTube. Please don't hesitate to help Mang Pedro. Wala Yes, din guys. siya kamot guys. Kanya karon atong ipakita si Mang Pedro guys. Okay guys, dia guys si Mang Pedro Hormiguera, yahang pangan. Na laki kay kauban. Ano yung pangmangkon lagi kay lisod kay boy kauban. Ako lang, nauna, nagsuara lang nauna. Hindi makatuwi. Gibian kasi nanang may anak adto. Duha? Ya asa mo rin yung anak kanya? Unja ya, pwede mangutana? Pwede mangutana. Nangutana nami pero na ko ilaing mangutana. Kanang pagkakuan nimo ya ba? Unsa hinungdan nganong naingana imong kuan niya? Manay karang kurdiyan man eh. Anak kurintihan ka? Puro mo lang kurdiyan. Pila di mo na kurintihan? Pwede ito. 38? Yan na apil lagi hasang kuan tiil. Tuhod. Damo na yung ulo din. Tanan. Kukuha din. Pag kayo, nagsipas. Looya. Mani siya guys, si Mang Pedro Hormiguera. Diba? Bisan guys no, jalig hapon siya enjoyable person. Wow. Ayaw nag-request niya. Basta yayaan ka sa YouTube, dire ka na mong makita. Dasin day po malay Ginoo. Thank you. Yung araw ko nung patin din eh. Sige, salamat kayo ha. Sige mo ma'am. Ako, Nita si Magala. Akong YouTube channel, Ruby si Magala. And then, si Ma'am Chai. Koran. Kuran. Oo, Koran. Kuran. Kuran ko, Tagalis siya. Pero nako sa airport, nagtrabaho. Tagal na kanya. 3. Gusto kan pag-open sa airport sa Panglao. So guys, ang atong buhaton diri is manuwa ta sa Kalapati. So feed nato ang mga Kalapati. O shout out di ay sa
tagya sa mani nga among gipalitan si Ate Guwapa. Anita. Uy, ginawa ko. Happy kayo mo sangay, guys. Nita. Ay, oh. Pero guys, ang tinanongan, guys, karaan na kayo, guys, from the Almanaki. Dinita. Grabe no, kang tiguan. Og si Ma'am Chay Puran. Ito, sinugnan mo. Ako si, ang tinunungan guys is Norma. Kanang na course, Quran na, orang ibali. Norma. Na first. Koran. Gibalira dahil nga Guys, sa channel, guys. kayo ko si Ma'am kanang Ruby. Admin man nina mo sa GC. Kayo ko og dako nga babae. Babae? Kamay man di ay. Potot. Mas dako ko. Potot ko, guys. Nataho ko ka ng tinginit. Marso. So happy. Lipay ko guys kay unexpected nga nagkita mi. Nakapag-collab Yes, on yes. video. Oo, guys. Nya, kadugo raman di ay sad. Kadugo ra sa tilas akong bana, guys. Sus, Ginoo ko. Sa pareho sa taga-alis yan. Kaya akong nalis ya. Pastilan. Ug wa nag YouTube, wa nag vlog, di may magkaila. My goodness. Asan niya sa Lisa? Poblasyon. Kasi mo ang atong merkado. Lagi mga mulina at mga merkado. Isa may kailan sa Molina. Butsoy, kina Butsoy? Barkada kayo sila sa akong bana. Si Paring Butchoy. Shout out, Paring Butchoy. Shout out, Mads. Lilit. Shout out sa mga Molina. Di ay Molina, gikamit na mo diri sa Tagbilaran, guys. Diri sa plaza. Ayan. Wala ka. Ano ganina tayo Alicia mong kono to. Iya, side sa kumama ni. Asa makana ka na? Sa province ng Kapitolyo. Naka sa province. Una siya sa province sa trabaho, guys. Sa Kapitolyo. Oh, gwapo, guys, no? Tapos kayo pa kayo. Charot. Basta Molina, gwapo. Yes, bakit magupod? Sana all. Basta Molina, Yeah. gwapo. Yes. Saya lang yan sa kay gwapo. Saya, chung. Oh. Naloy. Hi, guys. Shout out sa inday nga gwapang anak ni Ate. Nga nanaligi ang mani. Si Ate Aniapa. Ayan. Hello guys, sikat-sikat mi dari gamay. Lagi, mga sus, Ginoo ko. Mauro madagi pang tumban. Kababayan ba? Para sa mga taga-alis ba? No more. Wala na na. No. Yahoo! Ano? Wala, dalingan, aurot. Uy! No more. No more. Wala, uy. Okay. Hala, ang hurot. Dalian na hurot. Liha. Ay, duara. Di mo sila mutugtog og way kuan. Dili gidi. Mga bright. Awiri na. Awiri. Wala na. Purot na. Ay! Alawa pa. Hala, dili ka huwat. Uy, maghuwat. Hala, dili sila maghuwat, ay. Hala, dili maghuwat. Huwat? Hello. Ay. Ay. Wak na. No more.
sa kabeso. Ikaw ang pulong, ako ritmo. Ikaw, ako ang balak nung lirik ko sa atong isig usab. Mamuwag ang kugma. Hay nalipang sa pasumbingay, mga linya mong ilay-ilay. Gikas ka sa pitik sa dughan, kasing-kasing kung karagan. Laylayi ko, bahala na mong sintonado. Igo ng matunggan. So, ayun na guys. That's it for our vlog for today guys. Happy ko guys na nagkamit ni Agaw. Really na ma'am. Agaw. Igagaw man di guys, karon pa ko kahibaw. Oo, lagi. Igagaw. Aga nang igagaw ha? Igagaw ha? Lagi ba din nang igagaw? Anda guys, mo na naman na. Okay. Huwag kayong makalimot sa pag-click, like, and subscribe for our channel, Nakors Channel, and ma'am, Robbie si Magala guys. Ayun na guys. click all para kita-kits na permi. Yes, makita mo sa mga dagway nga tuari dito. Lasang ba guys? Pero kuya nang naslasang guys kay kasuroy po gamay sa siyudad daw. So, maura na eh. Ayan, that's it guys. Kung bago po kayo sa aming channel, please like,